Manguha day kog tagbak, lami kaayo. Wala man sila kabaluan eh ug unsa ni nga pagkaon kay social man sila na. Nakakuha na ko. Lami kaayo. Ako ra may mukaon, di man ko manghatag. Di ko manghatag oy. Oh, lami kaayo ni. Ani ah, uy. Dili jud ko manghatag ani di ay. May kaayo. Di ko manghatag nila. Nila Grace, nila Maureen kay di man sila manghatag sa ilang pagkaon. Di po ko muhatag pod. Patas-patas lang mi kay kapoy gud kog kuha gud. Biday oh, napakan pa gyud ang akong kamot. So sige lang, kami man pod. Nga. Ami kaayo. Mura siya saging. Nang saging iyang forma pero daghang kay gliso. Uy! Gibat! Gibat! Ano ano dito ang gibat? Uy, tagai ko be. Naalagi mo diri. Tagai ko be. Tagai ko ba? Tagai ko debdeb. Daghan di ako, kuha pa mo, di man ko manghatag. Ay na po din ang mga No, manapagkuha. Di man ko manghatag. Na, Kani? di man ko manghatag. Di man ko kabalo mo kuha. Mga man ko. Wala makuha kagahi man kaayo. Di man ko manghatag. Kani? Kani? Nakakuha na ko. Di ara. Di man ko mangatag, nakakuha naman ko. Ay daw tabi. Nakakuha naman ko. Di daw be. Oo. Oh, hilaw man. Ah, hilaw! Hilaw! Hindi man hilaw. Hilaw man ah. Dili man ah hilaw. Na, Ah, walang. Sige daw, abi daw. Di man mo kabaluan eh. Ako ra may kabaluan eh. Hindi Oh. man ako, ah. Tanawa lang. Hilaw man ah. Oh, kini. Wala na. Tabi, dalo kay kagiban. Dili ko. Ibot gata diba? Ayo. Dalo. Palaaway man mo, wala man mo nang hatag og Milo gahapon. Bahala ka oy. Amigo na lollipop sa balay. Amigo na tagiba. Namo ko yung lollipop sa balay. Amigo lagi kay naaman ko'y pagkaon karon nya. Unya og mahurot na ako pagkaon inyo man kong awayon. All mo nang tagagdulaan ako. Ano ka na mo dulan na mo? Pati man ha. Ha? Mo Di man na ko ni ah. Di man ko mabusog ana. Di man ko mabusog ana. Kaon ako diri. Sige na dibdib. Bakit ta dibdib eh? Amigo naman ta dib na, dib na. Amigo naman ta na. Kita amigo oy. Papasan man ko ni. Papasan man ko ni. Karon. Duluan ni mo gibart oy. Ay na ni mo dibdib. Paspasan man ko ni kaon, paspasan man ako kaon eh. Para wala na mainyo ha. Oy. Gibart, Oh, naa na po ka diri sa kung kuan yuta magsige kag Oh, gi gilamta na po imong dulaan ni Jimmy. Usa man ning bataa nga. Sige mag Karang ano mo ba? Kanang kay labtanon nimo ba? Labtanon nimo ba? Hmm? Kanang kay labtanon nimo ba? Ang hilabot po ka diri mga pagkaon no, bisag unsa na lay suksok ka na ba ba hilabtanon kag dulaan. Basta labtanon nimo.